Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga inawis na dito'y tersina ni kagawad ko na ang tatabadaw. Pag meriendahin na kaday. Pag meriendahin nasasawa, maglain ka nga. Oh, anya tigatangan yaw. Adalaan man ipabasak ko ni Kwaraw. Pagbasaan na. Itay, kung talaga mo't lang ang nalain ka nga nagbasa. Anya ngay nga ro ti pabasam ken kuana. Kwaraw, basa man dito yung nakapigkay ito tersina ni Marikwana. Ayan na tibasak. Dito na ito daw. Dimsursuruan Marikwana. Bay, mabasahin na. English samot na itaw. Medyo nakapuyak iti English ka. Kuarog, saan nga English dayta? Di mo basahin? Amaw. Di basahin nga rin na. Ay na, apay aya ka ba daw ang apelito nga agbasa ni Kuarog mo di namot amaw. Ay, saan mo kumasaan na nga amaw? Kiptanot, saan na makabasa? Una na dito, bawal tumutan. Nagila ka. Ay, gusto di pang panunutan. Dandanik na pugtuan. Dakay, lakamalay. Nuapay ni Kwaraw, pinagbalin ni Parinting at Chiktanot. Na, apay anak ko ng dayta. Hindi na mo tagbasa. Di na amo ayan. Ay na, pulos asaan na nga amaw. Kay, anya ko mga rukitan. Siya ka. Siya, tirumbag nagbalin at Chiktanot. Tapay anak ko ng dayta. Pwede na, nalay nga gayam. Nalaing kaya mag. Ay, sos, narigat na tiyag sasaw, tuyan. Nalay nga, iso ano adaman tirumbag nagbalin at Chiktanot. Awan sa balay, nasana siya. Siya, tuyan. Nangimaw. Eh talaga nasiglat kayo atadon ako. Natiliw yung tatakaw iti manok iti rabi. Wanggay. Pinagtitinulungan mi kadag iti tanod ka. Saan kami anat naturaw? Ay rumpang laang ah. Nagbantay kami talaga. Idinadlaw mi nga tanjek tatakaw. Kinamat may. Ay, kasta ati tanong. Uray no at danalabsan mi ahway glidikin ka pre. Saan mi nata sinarda nga nakinamat yak tatakaw. Nagtuturot kayo. Naging ga nakamatan min yak tatakaw. Limaban pa ilang. Kanyang iti narabid daw. Dinano kwa. Lumaban gayam eh. Ay, nagturedin at chitan. Siyempre yan. Pabaka kaya. Nutinuratan langan ka. Awan ti makatiw kanya. Anya mo tayo na Chiktanot mo, pare. Di na mo tagbasa. Di mo mo't ibagbagat ti kasta, pare. Naglakalain, di na pa mo basahin. Ay, uray di na mo tagbasa saan nagagat kin naturad. Natuloy tayo, abay. Apay, di mo na damag iti rabi ang naghunda na. Chismis lang na kita, pare. Natiliw na diyag tatakaw iti manok dito kabildatan. Tayo talay, natuloy tayo. Nalibtak at chiktanod ni Kwarong. Siya, pare, uray pa'y kasano karigat. Kapag lang kabasahin. Malaki pa, hindi grade 1 tayo. Ay, amok asikat, ti kalalaingan nga agbasa ito. Tikip tanaw, rumbang na nalay nagbasa. Sila anda kayat mo asawod na. Ay, kit naglaing ka nun nag-gits mo tibagbagag, pare. Apay, kayat mo tagbalin at chiktanod. Ina, naglaing ka, pare. Kasta talaga ti kayat ko mapasama. Amin ka di maray, na pagsasaritaan ni ita iti barangay hall, asukatanan ni Chiptanaw. Ha? Ni Kuarong? Sukatanan? Isumati ko na ni Kapitan. Apay nga'y ang masukatan. Kat mayakmat ni Kuarong kas Chiptanaw. Pagbigyan tayo man magkano ni Kabadaw, taibagbaga na kat nga iso tinalaeng. Ay, awan lat amok ang nasaya at ang mapasama, marikwanan. Sana nasakit kinagam kao. Ngunitata ba dong tagbalin na Chiptanod ang kain? Ay, rumbang laang ah. Barang nasaysaya at taon. Buiso ti agbalin na Chiptanod ti barangay. Isumuti ko na na. Nalalay ka nung nga adayong numitisika. Ay, aminay. Talaga nakapuyak nagbasa.
Kay talaga ngamin analay nga agbasa ni Pari Badaw. Ang nalay nga agrundang. Uray alalyan, jak kabutang. Ay, day takot ti pagbilibakan ka kaanakan. Sige, pagbigyan tayo ni Tata ba dong agbalin at chiptanaw, no day tatikayat na. Di siyang itan ti Chiptanod tuyan. Kabaala, tagbalin at chiptanaw. Ay ka siyempre ito yakin nalaing ka. Yakin din kabaala. Ay saus badaw, narigat tagbalin at tanaw. Day tantuki di chiptanaw da. Kanya ko matinarigat. Nalakalaan tuyan. Basta ang mong nagbasa ka nagbilang. Sige man, kitaan ka man, no kabaalam mo na ang tagbalin at chiptanaw. Kunakman no agrunda kayo ita, Kabadaw. Mataman, nagrundada, maray. Ang tugawak lang ito tersina. Sa urayag na ito pinaghunda. Asino dagiti pinagrundam. Nagitintanod ko Ito nagaduna. Yakin di bauna. Simurot kamot kuman tas si kangaro ti Chipda. Dita ka nagkamalay, maray. Tiche, aguro uray lang na ita. Iti i-report na iti anda ti babay na. Kastaya. Ni kwarog ide kat sumursurot nga agrunda kadagiti tanod na. Sa bali ang araw. Sa bali kang tartaray dito'y panunod ka. Gagangay, iti nalaing nga tao. Mare, nimot pari balong day taagurang orok dito'y tugaw dito'y tersena. Ay, di tamot din anak murog. Kuna na nga inupuray na dagiti tanod na anak runda idirabi Kaya't mo asawan, saan ang nagrunda ni pari Badong? Saan, Maray? Kasan at chiptanod na ito? Sapay aldawan, di mo tinagrieng taagawid kuman. Kababain alablabsan dagiti tao anak nga anak katurog. Dito'y pa'y matingarod sangwanan ti tersenam. Riingagsan, Maray. Ay, makapirdi iti view. Di ka lamabay, naturog ka kay Day, di sanguanan ti tersena ni Marikwana. Pagbay na kumangay. Saan ka magkanugayam anapan nagrunda idirabi ay? Baon ko nga ron dagiti tanod ka. Saan ka makawawat ayan? Ay, gayam. Ayan na nga, di unuran yung mau, awanan ti bagas pensidaan. Ano na niya? Nas ka na maawat ka, di honoraryum ka. Ay, mapan ko ala, hindi pa rin tayo. Daramiday, mapan ka pala ang umutang, kung marikwana. Umutang manan. Ikan, kino saan nakakayat at pautangan. Ibagam, tinagan ka, kastip tanaw. Kasano ko maapautangan ka, Mare? Kadi pa'y na anak sayan tinagado nga utang mo. Di na kayat apautangan. Uray ibaga, ani badong konti chip tanaw. Ay uray pa'y narigat mo't ano malugi dahi ti tersina. Nungay ibaga, anaungat ni badong ka, kas chip tanaw. Kanaungat lata nya ko mga itipagbut nga. Agwala ni badong ka. Agwala? Chip tanod nga agwala? Daya mo kasta. Ay, inak ibaga kin ni badong ka. Di na kayat apautangan. Marikwana, agsarita naman. Apay ka ba doon? Agungungat ka mag. Nasayat, kamadlaw mo ang makumuhita. Na talaga makumuhita. Apay nga raw, anya ti basol ko. Apay asaan mo ang pinautangan ni Tuyang ka. Talaga gaya, managipulong kan ka. No ay niyang timbagak, iso ti masurat. No ibagak ang pautangan ni Tuyang ka. Naskay na pautangan. Nagturay ka ba daw? Una, chiptano dyan na lang. Saan agaputa si Kati Chiptano, kat maaramid mo latan ti kay mo. Kaya't mo nga wala ang nito tersina. Ha? Ay, sus, paysundan na. Ay, una yan ni Kabadon. Ay, buungan ng samot na ditagilakaw. Ay, isan na kalabdan. Kaya ko di bakipin na tayo. Nagtal na ka ka di. Siyak day ti agad anawakan ka. Ay, si kamot nga yan paray. Kaya nga nga ron.
Asino kumati mga nawakan kanusan na siya. Apay nga wala ka dito tirsina ni Marikwana. Nakaungetak, kasan na kaya kapautangan ni Tuyang ka. Ay ipukpukaw mo pa'y kanu asi kati Chiptanaw. Iso arumbeng apa utangan na kayo. Kit kunumot pare. Awan gayam kortame. Awan kwartayo kan ni Marikwana. Wait, iso nga lagaw, yung nuraryo ka. Unuraryo. Ano pa'y lang aldaw mo nagbalin at Chiptanaw. Alaang ti unuraryo ma. Pay, siya na mabalay. Lukundak samay. Inaramid na katiptanaw. Ita, di yung itagtunuraryong ka. Ay, ang lalaban tayo na lukas na. Ay, talnakan din. Ay madeh pare, saan ang mabalin nga agbalin at Chiptanaw ni Pari Badong? Ay talaga amo day. Agasag man di naramid na dito tersina. Nagadaw adi botelya alakom anabuong. Tinukol na pwede kayo nga istante. Ay sos, nakaunga-ungat. Kan nabiit nga agpulot ti ulo ni Pari Badong. Kasta aya, matigalad ti Chiptanaw. Ay, ti Chiptanaw, nalaeng nga agpasensya. Kan imbes nga agwala, iso ti aganawa kadagiti agwalwala. Isumat day na tiyamaw, takasta ni Kwaraw. Isumay, ang ni Pari Badong, di na pa'y kayak ti agronda. Kaibabaw na laang nga dagiti tanod na nga agronda. Kat iso, agururay laang nga na nakaturaw. Ay, saan nakasta ni Kwaraw? Kawan, sumorsorot ni Kwaraw ang mapanagronda kadagiti tanod na. Kan talaga nga awan kabutang na. Saan anasaya at tigalan ni Pari Badong? Isu nga isubli tayo ni Kwaraw at Chiptanaw dito'y barangay. Is-istoryaan da kan ditaruan Badong. Tapay ko mga istoryain na. Saan ka no anasaya at ugalay kas Chiptanaw? Minsan naklaga nagwala dito tersina ni Marikwana. Saan ako na nasaya na Chiptanaw? Isumat tinangin ko nga is-istoryaan da. Noong buong ko lang nagititagila ko na dati sa kag. Nagagaw asaan ka pa'y kanong agron-ronda itirabay. No dahil tatis istoryahin da may papankan niya. Sige, nagrunda ka. Ito narabimot lang. At hunda. Nagkakman na siya. Tika tutuladan at Chiptanaw dito barangay tayo. Ay na, nagmetag silaw ito kakitaasan lang hanggang nagadutin na tiliutan. Uwan nga ragada. Sige. Kukak kayo lang taakukak. Tatiliwan na kayo ni Kwaraw. Hanggang, tatawid niya ako. Asino nga tada dyan? Nutanod na kita. Apay ngagmay sangay. Ang mga may agsilang kapadat. Ay, abanta hanggang. Di ayabam. Sige. Kuka! Kuka! Timalyawang kayo. Lumaysan dito'y ayanta. Umay nga, timaray. Ay, way. Apay nga timaray. Kuka! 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 Andang anapabot nga. Ay, Badong, di ka mo't agkiraman. Agan anukan. Kukak! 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 Ha? Ay, sus! Sinarag ti spirito dito ka ni Badong Kao. Kukak! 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 Napanabaw! Ay, sus! Aglag-tulag pumutin ni Badong Kao. Agbalbalino na ito ka. Hanggang, nimot gayang tata ba doon nakita tayo dirabi ay. Uwan nga raw. Ay na. Napabot nga unay. Hindi nagkukak ka. Ay, jak mating gagara binot butang. Napanmat gayam ka nung nagrunda ngagmay-may siya. Napay ngamin na nagrundang agmay-may sa. Inda ulwan na kumadag iti dumatanaw tapno da kaduhana. Ay, kwa, inta alawan ni Pari Badong. Kaasa, no kanayon latan nga agkukuka. Wano aglagto-lagto. Unang kay, kasimot ni nana to yan. Nabanog ako nang kay.
Sinalaan tamutan kan kinankantahan ta ni Tata ba daw. Yung kukaklatamot ako kak. Wen nga awanan ti mapanunod ko awagas. Kukak! Kukak! Ay na, Kapitan. Tiyo ko na ay nabaybay anyo ni Badong ko nga ang kukoka. Kukak! Maray, ay nakita ba? Inaramid minti amin ka ni Kwarog ng awan lang. Ay, ganda pang panumatay. Isunsa ti kasayaatan a solusyon da ito'y aparikot. Anya da ita, Kapitan. Adubon tayo ni Pari Badong. Mayatsa. Anya nga adugwain ko! Nagkunay ti dayta! Apipin na tayo na lukas na! Ay na, mayakin ni Badong ko, Kapitan. Ay, naimbaga na. Ay, mabigbig na kami pare. Apekitin na saan nga? Sika, di parintay! Kit sika, Mike, di kwaram! Mayatan ni Tata ba dong angkay? Narigat gayam tagbalin na giptanod, paray! Delikadaw, kung nakamutmuday! Ay, una. Nalang kaayang amin ti agbalin at chip tanong. Isungay sublikon kung di kwarong ti panagbalin na giptanod dito barangay! Ay na, Tata Badong. Narigat responsibilidad ti Chiptanon. Iso adi mo karitan dayta ang trabaho. Gaputa irresponsable ka. Ala sigay! Dito ang tinagipusan ti sa balipay ang parang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basic. Sound effects, Junred. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito ang mga stasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangal. Kipaborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanang ko. Nakasukat ka. Inak agbijaw angkay. Sumurot ka. Sa dinaw. Di bangir abantay angkay. Talaga aday tante pakakumikumam ita. Saan kan ngagbarbar? Unang kay, sana agbidyo man kit di iti upload ka. Ay, sige. Ngim umayak man makikapitan na ibus ti kape mi kanian. Ay kat, ala kapi kalat tanang kay. Kaburburak tayo danom di tirmaos. At damatan kapi di lamisaan. At dapay gatas kinasukar dyan. At dapay tinapay. Ay, mayak. Ala, ikagkapay. Tay saganak man nagtitugot kau nga agmisyaw niya. Ay, sige na. Nakpagkape. Anya nga kita nakasuka. Groceries kan bagasang kay. Ay, nagiwaras ka iti grocery. Una, ala, hintayaw. Uyugon na. Ngam no di mo kaya, batikan. Nilangan violet yung nakayapan. Ay, umayak ka. Sakpay lang ti surot mo. Awan lakit, violet, ti kadwam. Katuan mat tamakatulong mat kanya. Sa nakaskan ka, nagpaubah ka pa yung mabanok ka. Sa nabalita na pigsa ka amang intaki di agbidyo nga rin. Marikwanan, saan ka di nga imay dito Teresena ni Entay? Saan mo? Apay ka, day? When tadyak matan na siputan arimwan, ibaon ko kumapay agumatang iti kapikan asukar. Ang awan matan. Iso asya kun at imay dito. Saan mo't ngayon may dito tersinak, magay? Ha? Niinting mo dyan nakalugan iti tricycle ni Kwarong. Amukon. Amangan no mapandaman ng agbidyo. Ay, una yan ni Enteng. Simurot manan ka ni Kwarog na agvijaw. Jacket bay amlata. Sana balita agin enjoyment ni Kapitana. Sa bagay, hanggang di pa'y matagpakada. Tapno amok ko mano sa dilo ti papanan na. Alah, sana balay. Na nakita masimur ka ni Kwarog. Ay,
Nasurutan meten ni Kwarog ti agvlag. Kay kayat na meten. Saan meten agbarbarta? Ay kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita nga oray kaskasanaw. Kan kas itinakunam saan nga barbarta. Wen, kat siya, kas laliw-liwak laan mo ti agres. No ada makita ka na pinta sa sabon. I-video, kas jaylaan. Katun oray siya paray. Saan adagas dayta? Mayat kat dayta apangipaayan iti oras. Ngam ti manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka dahil ito video ni Kwaraw, tuya. Jay tinulungan na alakay anak kabaklay iti kinayo na. Why? Nabuyak sinublat ni Kwarong tay baklay pila kay ayaw. Sana intulog iti kalapa. Agiraman dahi ta, i-video na pa. Kapilain na tayo na. Kutun kita man kat ado tinagbuya. At dapay nang iti star. Ay, adula amin nga aramitin ni Kwaraw. Dapay no aramidum ma. Tapno adda pa ka kumikuma. Makumikumak, ijibangkag. Awan oras ko kada kita. O di ang video kay bangkag. Kabuam tanwang ma. Adula amin. Manaktakla dahi ta, itatrabaho. Abaw si kututan intay. Nakay ka nga paisaw. Angam ay sabot kay man. Mayat sa itsulam. Anya ka no? Lakay ka kanunang kay, ngam natair ka. Uuna. Nayunam ti groceries ka itad mo kan na. Itad mo ta may sabag. Itad mo. Makapabangar na may tibaga na. Orangan iti may sabag ang kay. Ditan may kantay may sa alakay di tabalasiw ti karayan. Apay na. Kat no duamot namin tintad mo iti day diya bakit na nangibaga natair ka. Naragsakan na karon. Ay, ka man ang gumatang iti groceries. Dahil kantay ko na mga dahil di balasyo ti karayan. Muna na. Enjoy kayo ti kastigar aramida. Katuan may. Mala. Umuli kay di tuktok day di dakilabataw. Sa kagsala-sala tay video ka ang kay. Ingka na. Siguradaw. Adun to ti agbuyan. Alam, ingka na ang kay. Urahin na kito yung tricycle ko ang kay. Mapanak pa yung di bangkaw. Inak mangirwari di kwarta. Bangko. Una, adan swil daw kito pa nagbitbijaw. Ay, mayat adukas ta. Damangan tanto iti restaurant. Kinintan to makicindang kay. Anday tanti ka ng tangkay. Nagimasan. Ay, agbuso ka. Ano kas ta? Unang kay, sige lang. Ngamusakbay na, nag-video tapay. I-video manin. Urepan na nga i-video. Basta talaga ang kay. Ngala, kumita ka dito ito i-video ka. Ay, kita ma. Natairak mo tla. Natayar ka ang kay. Sige, mangan ka. Agisak mo kay tisiday. Well, agisak mo lang. Kastoy. Ayos ang kay. Inteng, ayan ni Kwarog. Ada kamat dito yung paraangan, anak kaindaya. Una. I-video man ti bagbagik anak kaindayo. Ipos ni Kwaro. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayat to pa. Ay, alaman kiti. Agsala ka man dita nagtakdiram ta i-video ka. Anya, agsalamot nga ibagbagaw. Alan, tatlo ada mo eropam dito i-video. Anya nga ikaisala. Sige. Agkantakta agsala. Ha? Sige Sige. Ang galing, galing sumayaw, galing sumayaw, galing sumayaw. Ay, mayat Ay, mayat! Kwarog, nagbanglo dayta si Daan alinuto yo Unantay, iso nga inawagan ka. Tadi to'y tayon balay ko amangan. Oh, siya kat inayaban na, nana.
Kutuin tapno adda kadwa nga glutaw. Imbag ka pa'y, na nakaswildo ka manin iti Facebook mo. Ang damat basit. Ay, bayan day ta, kwaraw. Ang damat basit masuswildo ka. Iso nga'y paranod kumot basit kadagiti awanan. Una, day tati mayat, plus spray. Anya nga iti iparanod mo. Igatangat dagiti babakit ken lalakay ti groceries na. Ay, wow, bayan day ta. Nasaya at launay, plus spray. Oray ba safe at makatulong ka? Takunada nga rod, saan mo abukudan ipagsaya ata. Unantay. Tay kunada nga rodal, nagparanod ka. Ang tutuloy mo iswertikan ka. Red Violet, husto ka. Made ti agim imo, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka diti paraangan yumaro. Ikan ka, iti sidaem alauya. Nag-imasay. Msigay, idisumpay laang di tatugaw maray. Aday ta, Imbag man, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibadong ka. San kami pa yan na yan? Taong urayot jay sangput na anak ang manipod bangkag. Nagbayag nga raw kat mabisi na ka. ay apag iso, daytan isidaon nyo. Apag iso dayta, kada kayo. Agyaban nakmaray. Naggapo dayta ijabalay ni Kwaro. Ado tilinuto da ka ni Violet. Iso ako na da nga umay kay ka. Ay imbag man, tanaimas ti sidaan ni Kwaraw. Nagsweldo ngamin iti Facebook na. Iso ana imas ti sidaon na. Ayan, ay imbag man. Di pa'y agpabarato mo. Ay namaray, ungdasan nga agluto da iti naimas asidaan kat agpadiguda. Agpabarato kumamot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra ka may. Basila na ita para kinikwarong maray. Kas itinako na, saan unay adak ti masusweldo na iti Facebook na. Kat umdasan apadigwan na ka itinaimas asidaan. Emot kede. Ngala, ingkakat yalis day kasidaan. Taalaat mo't laang day tamalukong na. Sapay nagpintas day tamalukong na. Ay kukwa ko na. Agraman day tamalukong maray. Na, Nagsusweldo mo ni Kwarong iti Facebook na. Di gumatang manan na, ay unay kan maray. Ay, Jack amo, nuan niya isawagkan ka. Nabsuga ka. Ay, sakba daw. Imanay asindat at impadigo ni Mariba ng alinuto kanu dakwaraw. Imbag pa'y ni Kwaraw, kagsusuldo gaya man, iti Facebook na. Isungarot ako nak nag-Facebook ka mo. Tapno agsweldo ka mo. Tapno ka na yun anaimas ti sidain ka. Tapno saan ka amaawanan iti bagas. Tapno makagatang akmod iti napintas abistida. Tapno makagatang akmod iti napintas asilpungkaw. Ay nagaduki din nga imbaga mo na yan. Hala, si kalangin kag pisbaw. Ag-video ka, iti pusmaw. Yang ngarudang baw. Si kakuma at nalalaing ka. Ay awan isem ko iti kasta. Bangkaga langin Ay badaw. Kukwa talatan tumapa. Iso ang kastoy laktan tibiyagda. Tadi mo amot ang diskarte. Nagadulaki din nga ibagbaga mo na yan. Kawang mag. Tuladong namin ani Kwaraw. Yak nga ron isem tag video-video. Si kaano kaya no? Yang ngarudang baw. Susurwan, sikat yung interesadaw. So sikat yung magtulad kini Kwaraw. Tasya, at bangkaga langay. Yaw! Tata ba daw? Anta ka ka dito kalabaw yaw. Kwaraw! Dati daw, maning ka. Nagbaran na ya. Ay, Daka may Kwaraw. ang tata. Pag napagnaak man, mapanak ko madita bakit, tadita ko mapanagbidyaw. Ay, mayat Ado tibakas dita, mabalin mo nga i-video. Ang tata, nangimusak ba yung mapanak dita bakit? I-video ka mampay. Ha? Well, napintas to ti bidyaw, ang tata ba daw? Adun to ti agbuya.
Ala, ag tugaw ka dita kawayan na tugaw yan. Ket umisem ka. Anya. Ipakita manaragsak ka. Ay, ala at tugawa kita. Aw, kasta. Sige, umisem ka, tatabataw. Ngem, anya nga ito ipasimudaan da ito a video. Kuwaraw. Ipasimudag na ti kinakurapan. Ngem iti lukudan dayta, naragsak lata ti biyan. Kastaya. Ang tatang. Sige, ituloy tati agbigaw. Ay nagadumot ta kagudwat ka bankwar, pagipanamday ta. Kadagitag kasapulan dita kabangibang nga barangay ang kay. Apay, awan matulungam dito yung barangay ta. Tanas kan adumayo kapay laan. Unag man iti ang kay. Taddaman no a pamilya nga kasapulan iti bagas. Kasi damay. Di may isa ang pamilya. Nawanan da iti ama. Kahit saan pa yung makatrabaho di asawa na. Tamasakit may. Na-depress ang kay. Aya, Ala, da kayong tikadwa ka mapandita ba ang barangay? imbag man ta iparanod mo man ang tinasweldom iti Facebook. Unang kay. No sana buyain dagiti tattao ti bijaw. Di sana kumamot nga agsweldaw. No kasta nga raw. Naskin mat atumulong uray basit laeng. Alang ro, huyugan ka, tainta dita bangir a barangay. Ay, nukasta! Si kagayam ni Kapitan Hintay! Ay, un manod, siyak ni Kapitan Inting. Ay, nataar ka matgayam! Ay, un nataerik ka talaga. Ay, kwaro, pagbali ng adwa sako ti itid mo ka ni Manong Alaka. Ha? Ay, kuhang ka. Nukasta! Dua ka banti itidyo kanya! Ay, watata. May salaeng. Ngamin. Jay may sapay anat da. Kat itid ko ijay balo di tabangir a kalsada. Kasta aya! Sana bali tata? Kung may kayong tumanan ikan no agsuldo ako di pisbaw. Ay, katwan mala, katagyaman akmanan imbag lang tada interview abagas. Sanay, nasakit ito mengkaw, no agtrabaho Oh, adto iti merienda yaw. Nagyaman kami antay. Ay, mariknak mo tintibisin ka. Mabisinak mo. Apag isaw, nagluto ak iti panse. Ala, mangad kayaw. Alam ti silpon ko antay. Tay video na kami kinang kalamangan iti pansay. Uray panangan nyo iti panse, i-video. Ay, ibidyom amin agaraw may banag. Talaga akas tati bragel. At tuwing ti silpon ko antay. Nakaridi na itan. O sige. Oh, aday ta, medyo dumistan siya Ala, agsao kayon mabalinaw. Ay, hello mga karis! Hello, kada kayo amay. Mangantay iti pansit ngayon luto niyan ti banang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Agmerienda tayo mga karis, ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak manan ang kay. At inak manan gumatang iti sardinas ken noodles ken dumapay. Ngay parahan ko kadag iti kakabsat nga awanan. Ay, ikagumatang tagjutak iti barangay ho. Isu adi ka makuyog ita. Ni bayo iti ita ti kadwakan kay. Ala, manong iti maksa iti swil. Kanayog ka mo nagparanod. Ayos lang ang kay. Nuawan dag iti viewers ka. Sa anak mo't nagswildaw. Isu anas kin lang iparanod kumay. Mala, ituloy mo na itang araramidan. No, kasta ko mati aramidan ti amin na estambay dito yung kabildatan. Ayos ko ba? Maa. Ala, may mayat da ita apaka kumikumam. Munti agsyat sa iti ara. Naibaki di ata insardeng munti agsyat iti ara. Una ang kay. Tuloy mo na ita. Sana dakis. Nasaya at ita at trabaho. Ala, Waro! Ituloy mo ti kastangan aramidan. Takas ko na ni Kapitan, nasaysaya at dayta, ngam tayo mapankaag ka. Ngam isa ko'y na, kaya't ni mga nakablaawan, dagiti sumagana.
da isang Batman, Rema Garma, Kylie Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and family, Bernadette Malamo, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe. Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo aming tita? Ala sigay! Tita, tinagipusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat kan iti direksyon ni Virgie Pagay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaway. May sabay asagot kada kayo, PMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, adda ka rumot si Mangbay Abaak Abalasa, itabalalasin ti kalsada. Napintas ka DJ ba? Na, apay akas tati isang mo. Ay, igaraw mo sa manad, ti kinalaing mo. Anya, kinalain niya ba nang Di ka agin didi ammo. Ammok nga ammom, ti bagbaga. Di na magkulain. No nabyute, di ko nam abaak abalasa. Oh, anya ko man, no na beauty. Ha? Anya man ang tibalak mo nga aramidan. Kwa, awan. Awan. Di ka kadi agdanok ta. Di ka mag-insuksukat. Ay, di ka man. Namin adaw anaduktan nga agpamarang ka alakay abarok kadagiti maam-ambong ababalasag. Kwa, joke lang day dyan. Joke ko na. Ang am-ambukan, inteng. Naglaing ka, no babae ti pagsasaritaan. Nakitam ka din ti babae asin mukat anagyan di ta pinanawan da ba? Saan da pinanawag? Adalaan na pananda. Sublidan to ka daw. Ijay Mindanao ka nung matinapanandag iti bumalay. Mabayagdan sa sumangpal. Pagyanda siguro Adda duwang aso na anauyaw. No adda mapan ijay balayda. Sumabat ijay asaw. Ay so, nakabutang. Hindi ka daw, basak-basak nga raw, hindi palaydan. Basta. Adda kulungan na. Ngam ibulos na ka ni terabian. Ay katuon na, no awan ti makaasidag. Managtakda ka, sige abalay. Unmat kit di tababae ka nukag. Sakit agmay-may sa. Nay, ang dami ugan mo. Nangalami ti daytay. Natangkaw, kinisimaw, di tadaya. Imbag lamangan ka, nagititida. Da ka di pa'y kaduha na daytay. Dapay, kaya't nangailakaw, tago ka nuuna yan, ti aso da. Ay, nagtumamag gumatang. Ay kiting ka na, kusan ka maibusan. Di mo't imbaga mga adupay. Ato ti aso da, mansan alako amin. Ay, basta ka day. Sige, mapanak ko nga raw. Intun makasang pangitak agapong agpasada. Naimbag abigat mo, Kapitan. Naimbag mat na morning ma, napintas abalasa. What can I do for you? Siyak ni nati, Kapitan. Ay, nagpintas ka ading natin. Agpaiso ka di timbagang, Kapitan. Upo. Punula una. Mabalin to may pumasyan ijay pagigyan. Mabalin man, Kapitan. Ngam naumat-unay ti aso. Sada pa rin. Paamwag ti aso. Anya ti aramidam, Kapitan. Nalakalain. Kanayo ti sumaruga. Mga laki ti kaninda. Tsak ti magpaka. Sige, Kapitan. Umamo nga agpaiso ti aso.
No kanayon ka nga umay. Kan, mangangit ka iti kanina. Angkay, apay akanayon ka gumatang iti dugpaw, kat awan mo't asom amang mangan iti dugpaw. Ay kwa, ada nagpagatag. Ay ipawit da. Kasta ka day. Day ta ka diti kanayon apapanam iti malam. Tidamdama ko mo. Hingkag pasada si day. Inak man langay. Ay agpawitak man iti may 1 kilo pa'y adupod. Apay adi mo nga mingulpian ti may sasakaw. Sasagay sa kilo ti pagpagatang mau. Ay malinugulpi ka ata. Di pa'y ka mamaminsa naklag asumarong ka na. Ha? At dasang sarong karam nga asaw. Ay, uwan siya. Nakapagod na, Kapitan. Umunag kalatan, tapno agsarding da nga ang kaungal. Ay, mabitlag tayo iti kanin datak na umamon na. Saan tanton nagtaon na umaya. Si kalatan, Kapitan. Paamong nga rin ita, tadida kanton taunan. Ay, uwan ading natin. Tutu. Ito ti kanin dyan. Di nagtataon na ta, umayak to mo na yun. Aday tabi kanini. Oh, ni Kapitan Dayta. Saan mo atataw na nga? Kasi magdagdag nagdaan. Ay, kumakain na sila. Nalaing ka matgayam nga agpaamo iti aso, Kapitan. Ay, saan sa nga aso Uraan niya di kaan na atap ko't mapaan. Nakita ko magtanaga po ni pare, hindi kita pala nagpanawan tuya. Adda siguro sa bali ang nagkapuan na. Anya kumangay ti mapandaaramigan dita. Wait sa ngagpaiso Da magkukit na panangalay, iti permit ti barangay. At sa kanila ko na. Anya ngay nga tatira ko na. Kumpitinsyaan na ka din ni Marikwana. Ay, kakambuah. Basta dahi ta, tinadamag ka. Adda nga rin ka kumpitensya ni Kumara, no kasta. Mga nunalaklakan to tila ko na. No nalaklakatilakon. Isaw ti mapankon to pagkatanan. So, namamuan ni Marikwana nga. No nalaklakalakit di tilakon. Anya ngay nga raw. Nang rona no kurang ti kwarta. Mare, nangalamot gayam jay babae iti permit na iti barangay hon. Wan, mare. Aglako ka naman. Ay katkasanungay, adan kaagaw mo nga aglako. Sa bali tila ko na. Gamit iti kusina, nagloblobot ka na. Di nasayaat. Tauray saan tayo ngaron ang mapanijay ili ag gumatang kadagita. Ado siguro a klase ti ila ko na. Kandamag ko ana ungot ka no, di aso. Nabannog siguro iso akasta. Ay, mabutang ti tao nga umaddak no ada na unget nga asaw. Ay, hun ay ipagudda. No naglaing ka, nagpigsa ti taon na. Kabubutang balaal. Nulakat na kapagaw. Saan da ako maga? Sapay nagdadakkel da nga asaw. Napan ka din jay mare. Lima basa. Nakaungungot ti taon da. Enteng, apay ka di akanayon ka amarabian nga agawe. Kwa. Mapan ko pa'y kitaan namin, nagiti agron-ron da, sakbay nga agawi da, iso amarabyan na. Kasta ka de. Madlaw ko ngamin kay. Saan kamot ngamin asigod amadadla daw nga agawe? Ginmagitak namin makirom da. Nasaya at narudlo kasta. Iso ka di medyo saan mong akabutang tinanon? Tama nagdigos ka? Wala! Ito saan na ma-heat stroke. Nasaya at met nunagnakom ka, inte. Si good mate ananakamak. Apay, nagbali na kaya kapitan no saan na ananakam. Ay, saan mo nga ibagkat tibukod mo at tugaw? Saan ka na at palastog? Saan man Nagpay sumot ibaga. Makita mo, Kapitan. Saan da ka na taunan dagiti aso?
Ang kalawi ko pa'y tiipos na. Agraman lapayag na. Amo da nga da itad mo akananda, kapitan. Kas lang timang paamaw iti nauyong nga asa. Kanayon na ikam ida iti kanina. Kano kanayon da ka makita, kapitan? Kanayon ka nga umay dito, Kailiw ka nga min akanayon natin. Na, jak makaid na doon di ka makita. Uray siya nga, kapitan. Kay kayat ko na da ka dito, Panagat na kami, kat natalgadak na da. Nakaragraksakat mas no addaak dito natin. Apay, saan ka kadian naragsa? Itisidong ni kapitan. Dumano si pati kapatpatang ka. Sa anak na mauma. Ang ni banang ti kasarsarita. Makaturturo ka. Nakitam ka dahil kitagila ko ni Natay, Maray. Ay, saan pa, Mare? Mayat ka di, dagitila ko na. Ay, nagpipintas ka no, dagitila ko na pinggan, kaldiraw, kaskada kasirula. Agduduma ka no, dagiti paryok apaglutuan. Ay, nagpipintas ka na. Inaktuman nga rin magkita, no ada makurso na daa. Ngam nakaamama ka no, dagiti aso na. Pag-old, ngam makakito da ka no, Ay, sapay kabutang ko ti aso. Nagdadakkelan ang asaw. Intagtuman kita, Mare. Ay, saan pa'y nga ika? Tawan pa'y kwartak, Maray. Sige, awisak to nga rin ni Inteng. Tamapan kami, man. Kaya't ko kitaan, tinbagam aparyok, ala ko na. Hanggang, nagdahamag ko akanayon mo ka no asarungkaran ni natin. Tangiwat mo. Mga numangag na kaniante. Kaman yan tay, napanakimaritis di Teresina ni Kagawan. Pagpaiso ka di chismay. Hindi ko matidakas na. Mapanak makipatpatang. Isugayam di pang tidamiti dukpaw. Pakan ko iti aso. Saan ko nga itid kanina iti dugfood. Sigurado arong marti balunat niyan tayang kay. Nagdisunto di tabugot mau. Anday ko. Di ka sumana o kulak na ang mga nusumungad ni Adyan. Mayat mo tinaramit mo ang kay. Pinaamom dagiti bantay na. Tapno libre ka makastre. Ang delikado ka kiniantay. Inteng, intantuman, ijayan ni nate. Apoy ang mapanta dito. Ing kayo ka di sa karang ni natin, antay. Akwa, nagpipintas ka no, dagitila ko na aparyo. Agduduma tim aris na. Inakman kitaan, amangan no ada makurso na daa. Ay, kunak no apay amapang kayo itay, antay. Apay nga'y asabali ti isem mo, amang kita kanya angkel mo, kwaro. Ay, salbag ka kwan. Apay akita anak itikas na. Ay, kilawon ka makita mo. Apay kabalan nakakilawan ang kay. Apay, adda ka di rumbag, amaamwa. Ay, jak amo ko ni kwaraw. Sakit samsamantong na. Yang kalmay, at dayamit samsamantong kaw. Ay, hello nate. Ay, inawis na kniba na nga umay kami kano dita. Ay, umay kami kano gumatang itilakong. Ay, di mo ipadlaw akanayo na dita. Wun! Di nan tumaamuan akanayon ka dito pa yan. Ay, nasayaan. Ay, nalakagayalis ti alipospos ni Banang. Kunak man lumasilip ti asawa, kapitan. Sa bali ti paglaingan na, nati. Ay paglaingan na, kapitan. Di ka di agungan, kan agpalunan. Ay, saan mo titi? Nati. Ang tay tulagan taan, nati. Saan mo ka ipadlaw? Kunak lang ang yan, kapitan. Siriban tako'y kapitan. Ay, nalakala ang amasiriban ni Banang, nati. Di nan tumaamuan. Nalaingan nagpambaran.
Sige nga Roday. Madam-dama, manda kami dito. Darasang si umunag pintay. Kuya. Apay, di kami nagtuloy aging matang iti ibagbagam papalyok. Kunam siguro ama si Riban na. Intay. Apay kami. Katawan mo't inaramid ko kang ka. Idinapan ka, ijabalay ni natay. Idinakita na dagitin aso, pirmay at aulda. Ngam idinmay ka, agkalawikyo da. Anya ti kayat asawan dayjay. Jak amo ka nagijay nga aso. Di mo yalis, yalipuspos ko. Tinauyong nga aso, kalawikiwan na laang tiyang amuna. Kaya't asawan dayjay akanayon ka mapan ijay. Sinalbag ka. Kuya. Kaawatan ngam amuna kandagiti aso. Kuya ba nang dunga? Jay kuya ngamin. Manipon kita. Awan ti maladaw na agawid. Numaladaw ka pa pagsubuyap ti babae itinagkapuan na. Papanawak dito kabildatan. Naawakam. Saan ako na mapapan ijay ba nang dunga? Ikarik. Ayaw ko na. Hindi mo ilayat na balunan. Masakit yan. Ay na, Kapitan! Saan nga agnanayon ang mailimad imading arangin? Maduktalan tulatan. Ala sigay! Dinang tinagipusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama kayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron nanika. Ken iti direksyon, VJ Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPPC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ang istasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangag.